mao na ni ang katapusan sa ato ang serye nga ang hari ug ang iyang gingharian. Sa sunod semana magsugod kita sa bag-ong mga serye nga giuluhan og hulagway sa pamilya. Ang disenyo sa Dios sa usa ka himsog nga panimalay. May tungod kini mga igsoon sa sa atong mga pamilya. Naa magitay tagsa-tagsa ka pamilya apan mao ni makutlo nato ang mga pagtulunan kung unsaon nato paghandol, pagdala ang atong pamilya, kung unsaon nato pagdala ang atong pamilya labay na gyud ngadto dad-o nato sa tiilan na sa Ginoong Hesukristo, no? Doon ay mga pagtulunan nga atong makutlo nga ato gyud ma-apply sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Og sa ako nang gikaingon mao na ni ang katapusan Domingo sa sire nagsubay sa Ebanghelyo ni Mateo nga naguluhan ang hari ug ang iyang gingharian. So adto kita sa pagbasa sa sitas, magahisgot kita sa Mateo 26:69 ngadto 75. Ato kining gikutlo diha sa Biblia, basahon sa Biblia. Akong gihangyo ang mga kaigsuonan nga mutindog ug sa dili pa ta mo padayon tan-away inyong mga tupad. Abi-abiha agi og pagtul-id sa atong kamot exercise sa hapon na ba kana bang alas 4 may kay na lami kay na katog no na hi hello sige salamat sa Ginoo magpabilin ta og tindog mga igsoon atong basahon ang pulong sa Dios sa Mateo 26:69-75 nagingon. Unya si Pedro naglingkod sa gawas dito sa Juanan sa tugkaran ug miduol kaniya ang usa ka babaeng sulugoon ug miingon, ikaw usab kauban ni Hesus nga Galileanhon. Apan sa atubangan nilang tanan gilimod kini niya nga nagingon, wala ako masayod sa imong gipanulti. Ug sa diyang milakaw siya paingon sa gianan dihay laing babaeng sulugoon nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tawo nga nagtindog didto, kining tawhana kauban ni Hesus nga Nazaretnon. O gilimod usab niya kini uban sa usa ka panumpa. Wala ako makaila niya ng tawhana. Taud-taud ang mga nagtindog miduol ug miingon kang Pedro, ikaw usab kauban. Gayod nila kay kini maila kayo sa imong sinultihan. Unya misugod siya sa pagpanunglo ug sa pagpanumpa. Wala lagi ako makaila niya ng tawhana. Ug diha mitugtugaok ang manok. Ug si Pedro nahinumdum sa gingon ni Hesus, sa dili pa mutugtugaok ang manok, ilimod nimo ako sa makatulo. Ug siya migula ug mihilak sa hilabihang kasakit. Ug atong basahon ang Mateo 27:1 ngadto sa 10. Nagingon, ug sa pagabuntag na ang tanang mga pangulong pari ug mga kadagkuan sa katawhan nagkasabot batok kang Hesus aron pahamtangan siya sa kamatayon. Ug sa nagapos na nila siya gidala nila siya og gitugyan ngadto kang Pilato nga gobernador. Sa diha nga si Judas ang nagbudhi kaniya nakakita nga si Hesus gihukman nga patyon, nagbasol siya o gidala pagbalik ang 30 kasalapi nga plata ngadto sa mga pangulong pari ug sa mga kadagkuan. Ug siya miingon, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa taong dili sad-an. Apan sila miingon, unsa may amo ni ana? Imo kanang tulubagon ug ang mga salapi nga plata iyang giitsa ngadto sa sulod sa templo ug mobiya siya. Ug siya milakaw ug nagbitay sa iyang kaugalingon. Apan ang mga pari, ang mga pangulong pari sa diyang gipunit nila ang mga salapi plata mingon dili uyon sa balaod ang pagbutang nini diha sa panudlanan kay bayad kini sa dugo. Busa nagsabot sila og pinaagi nini ilang gipalit ang yuta sa magkukulon aron didto ilubong ang mga dumuduong. Busa ang maong yuta ginganlan og yuta nga dugoon hangtod karong adlaw. Unya natuman ang gisulti sa propeta nga si Jeremias nga nag-ingon,
ug ilang gikuha ang 30 ka salapi nga plata nga mao ang bili nga giuyunan sa pipila ka anak ni Israel ug gibaylo nila kini sa yuta sa magkukulon sumala sa gimando kanako sa Ginoo. Magampo ta mga iso nato iduko atong mga ulo. Langitong Amahan, balaan nga Dios, salamat Ginoo Lord nga imo kaming dala na usab dinhi sa imong iglesia. Pasalamat kami Ginoo nga ikaw Ginoo Dios ug God Lord ang kanunay Ginoo nga nagauban ka namo sa among adlaw-adlaw Ginoo Lord God nga pagkinabuhi. Salamat ining tanan Ginoo Dios, salamat usab sa pribilehiyo nga imong gihatag kanamo nga makabati na usab kami sa imong balaan nga pulong nga kami makakutlo og mga pagtulunan nga among ma-apply sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Giyahi lamang kami Ginoo Dios nining taknaa pinaagi sa imong balaang espiritu ug tuguti Amahan nga pinaagi ni mo ang mga pagtulunan ang among kinabuhi mabag-o diha kanimo ug makabaton kami Ginoo Lord God ug kalipay nga gikan usab kanimo nga dili ikahatag sa kalibutan. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So ang uluhan karon sa ato ang wali mao kini duha ka hulagway sa kapakyasan. Duha ka hulagway sa kapakyasan tungod kay ang atong nakita mao kini ang sugilanon sa duha ka tawo nga nakabaton og kapakyasan. Dunay ako nadungan nga sugilanon sa usa ka dula sa basketball. Diin ana ang pipila na lang kagutlo sa pagkatapos. So hapit na sila magdaog matapos ang duwa. Ang usa ka magdudula na foul siya ug gitawag kini nga 3-point attempt. Nakasuito man siguro mo sa basketball. Nga og mo labay ka sa bula sa dapit sa 3 points niya ila kang i-foul katulo sa kamo isa free throw. So ang maong magdudula giatagan og tulo ka free throws ug kun siya malampuson ang ilang team ang makadaog. So una-una ang higayon ug ang labing makapahinam nga kahimtang sa mga dula. Kay kini sila naglabaw ang ilahang kontra og duha ka puntos. So sa pagka-foul niya gitagaan si kagayunan nga moitsa og katulo. So dako kayo sila og puruhan nga modaog kun masulod ang tulo ka free throw. So una-unaon ang higayon nga labing makuyawan jud ka, makulbaan ka, napakahinam among kahimtang. Sa unang pag-itsa, sa unang free throw, wala siya musipyat na sulod. Sulipay kayo sila. Usa na lang ang ilahang labaw. So ug masuod niya ang duha, mudaog sila. So ang unang free throw, wala siya musipyat ug naghatag og paglaom kanila kay nahimong usa na lang ang ilang labaw sa kontra. Ug sa kay ikaduhang free throw, siya napakyas. So wala man shot. Meaning, labaw gyapon usa ang kontra. Panaduna pa siya katapusang paglaom kung mapasulod niya ang bula sa katapusang free throw. Pag-itsa niya. Kay kini magdala sa dula nga ma-overtime. So doon na pa sila puruhan kung kisay mo daog nila. So mas labing naginamhinam na ang tanan sa katapusan niyang itsa pag-itsa sa bula. O kini napakyas. Maong magdudula. Grabing kasubo, nagunob. Gitabangan na lang siya og bangon siya mga kaubanan sa pagbarog. Nagligid og hilak tungod kay siya untay paglaom na lang nga mudaog ang ilahang team. Ang kapakyasan mga igsoon labing makasubo ug makagunob gayod sa usa ka tawo. Unsa man ang imong labing dako nga kapakyasan? Pangutana. Unsa man ang imong labing dako nga kapakyasan nga nahitabo sa imong kinabuhi? Kitang tanan aduna gay tagsa-tagsa nga sinati nga kapakyasan. Sa mga estudyante o sa nag-eskwela, tingali adunay subject nga lisod jud kayo. Nya wala ka kapasar. Or nahagbong. Tingali sa atong mga kaigsuonan, uban atong mga kaigsuonan ang atong mga relasyon, mga anak,
sa ato ang kapika sa kinabuhi nga doon na kay gisaad panwala nimo matuman. Tingali usab ug uban natong mga kaigsuonan na ang kapakyasan nila mahitungod sa ilang moralidad. Aduna ikay nahimong kalapasan nga ikaw mingon nga dili gayud ikaw makalapas nini apan imong gibuhat. Tingali sa espirituhanong bahin. Ikaw daw Kristohano na nga taas na kaayo ang panahon apan hangtod karon wala gihapon nakita nga pagtubo. Ingon ta dugay-dugay na gyud ta natigulang na panta apan wala gihapon ta mahamtong sa atong pagtuo. Kapakyasan. Usa ka pulong nga makahimo gayud, makapausab, makabaligtad, makagunob sa kinabuhi ni bisan kinsa. Akanang kapakyasan. Apan nasayod kita nga kita usa lamang kakulon. Kailan mo kulon? Kanang ginama sa clay, sa lapok. Kana, nasa picture mo na siya. Kana siya, ginama na siya sa lapok, gitawag na to og clay. Mo na mga kulon. Daghan design na naay himuong kaang, naay himuong anglit o lutuanan. Pero ang kamatuoran nga kita, gikan gayod sa kulon. No? Hinimo sa lapok. Dili kita sama sa mga bililhon ng mga florira. Nakakita mo mga bililhon ng mga flower base, kanang sa China nga sinaw kaayo. Apan kita ingon ana ang atong hitsura. Kita mga mahuyang og dili perpekto nga sudlanan nga nahitabo nga nagdala sulod og bahandi ang gitawag og kinabuhi ni Kristo. Ang balaang espiritu. Matag kulon adunay kahuyang, adunay pagkadili hingpit ug haguka. Kapakyasan. Ug karong mga adlaw kita mutan-aw sa duha ka sugilanon sa kapakyasan sa atong gibasa nga teksto mga igsoon mahitungod kini sa kinabuhi ni Pedro, Apostol Pedro ug ni Judas. Kini sila sakop ni sila sa 12 ka mga apostolis nga gipili ni Ginoong Hesukristo. Sugilanon nga subok pamation ug adunay mga sangputanan nga makalilisa ngano man. Ang sugilanon ni Judas ug ni Pedro nagpakita og nagkalain-laing matang sa kapakyasan ug ang ilang kapakyasan nahimo ug mahimo natong salamin sa mga makasasala ug kanatong mga kasasala ang katawhan ug diin subok palandungon nga kita kabahin niini. So atong tukion mga igsoon ang kapakyasan ug kun unsa ang atong makutlo mga pagtulun-an gikan ni isip pasidaan gikan sa balaang kasulatan. So una nga pagtulun-an atong makita dinhi mao ang kapakyasan sugilanon sa kapakyasan ni Pedro. Kini dili na bag-o nga sugilanon sa kadaghanan nato dinhi nakabasa na siguro tani. Mao nga magsugod kita diin si Pedro naglimod gilimod niya si Ginoong Hesukristo. Atong basahon mga igsoon sa Mateo 26:69 75 atong basahon kini pagbalik. Ningon dinhi unya si Pedro naglingkod sa gawas dito sa wanan sa tukaran ug miduol kaniya ang usa ka babaeng sulugoon ug mingon, ikaw usab kauban ni Hesus nga galinanhon. Apan sa atubangan nilang tanan gilimod kini niya, nag-ingon wala ako masayod. Sa imong gipanulti ug sa dihang milakaw siya paingon sa gianan dihay laing babaeng sulugoon. Nakakita kaniya og maingon sa mga tawo nga nagtindog. Nagtindog dito. Kining tawahan na kauban ni Hesus nga Nazaret non ug gilimod usab niya kini uban sa usa ka panumpa. Wala ako makaila ni anang tawhana. So taud-taud ang mga nagtindog miduol ug mingon kang Pedro, ikaw usab kauban gayod nila kay kini maila kayo sa imong sinultihan. Taud-taud ang mga nagtindog unya umisugod siya sa pagpanunglo o sa pagpanumpa, wala lagi ako makaila ni anang tawhana. Ug diha mitugtugaok ang manok.
ug si Pedro nahinumdum sa giingon ni Hesus. Sa dili pa mutugtugaok ang manok, ilimod nimo ako sa makatulo. Ug siya migula mihilak sa labihang kasakit o kasakit. Nahibalo ba kamo sa gipasidaan ni Hesus ngadto ni Pedro? Ug nasayod kita nining maong pasidaan atong mabasa sa Mateo 26:34. Si Jesus sa bersikulo 24 sa Mateo 26, si Jesus miingon kaniya, sa pagkatinuod sultian ko ikaw nini gabiuna sa dili pa mutuktugaok ang manok, ilimod nimo ako sa makatulo. Nasayod usab kita kung unsay tubag ni Pedro ngadto ni Jesus. Atong basahon ang tubag ni Pedro. Sa Mateo 26:35 nagingon, si Pedro mingon kaniya, bisan pa akong kinahanglan nga mamatay ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw ilimod. Kung atong tanaw ni sa original nga Griego, ang maong sitas adunay gitawag nga double negative, no? Daw sama nga nag-ingon si Pedro nga dili ug dili nako ikaw ilimod. Mao nang double negative, gibalik-balik niya nga dili ug dili nako ikaw ilimod. Apan kini napakyas. Napakyas kini, busa nagpamatuod kini nga ang atong mga panaad sa pagkamatinud-anon isip mga Kristohanon dili igo nga makapanalipod batok sa labing dagkong pagsulay sa kinabuhi. Ingon ta makasulti kita gayod nga sa pagbatbat ni Pedro ug sa mga disipulo nga dili gayod nila ilimod si Jesus. Nga sila arogante ug taphaw lang ang ilang gisulti. Ingon ta magduda kita kung tinud-anay ba gayod o kinasing-kasing gayod ang ilang gipamulong. Makaingon usab kita nga sila determinado gayod ug dili mapakyas. So doon na sila determinasyon sa pag-ingon nila dili gini limod. Doon na sila determinado sila nga dili gayod sila mapakyas. Apan sa wala damha nga pamaagi sa pagsulay, sila napakyas. Ug sa una, sa dili pa kita magtamay ngadto kanila atong hunaon. Bisan man kita usab mihimo sa sama mga panaad ngadto kang Kristo. Dili ba? Pamilyar, no? Sama sa atong alawiton ganiha. Katong awit sa gugma. Dunay linya dinhi nga niingon dinhi, busa dili ug dili ako mubiya kanimo o Ginoo. Pagkanindota, spiritual kayo. Magampo ta ug manghinaot ta nga tinud-anay gayud kini. Dili ba kusog kitang muawit sa usab ka alawiton ug mag-isa sa atong mga kamot sa diyang mag-awit kita. Dili ko ibaylo ang presensya mo, Jesus. Pamilyar mo ng kanta, di ba? Si Brother Bernie, paborito na niya. Dili ko ibaylo ang presensya mo, Jesus, sa mga butang nining kalibutan na. Kay ang mga butang lumalabay lamang apan ang presensya mo walay katapusan. Nindot kayo pamation, mutuhop sa atong kasing-kasing ug sa atong una-una. Apan subo palandungon, pakyas, dili ginato mahimo. Dili iman sayop nga kita mohimo og panaad nga ang atong pagkamaunungon ngadto lamang kang Hesus. Busa mas labing maayo unta kung kitang tanan adunay sama niini nga tinguha. Apan ang problema ni Pedro, nakalimtan niya na taligam-an niya ang iyang kahuyang. Dili sa iyang pisikal kundi ang kahuyang sa iyahang kalag. Susama usab kanato. Unsa man kini nga kahuyang? Atong makita sa nagunang mga sitas diin si Pedro ug Santiago ug Juan, gidala ni Jesus ngadto sa dapit nga gitawag og Getsemane ug iyang gidapit sila sa pagampo. Atong makita diha ug unsay giingon ni Jesus ngadto
ngadto nila sa Mateo 26:41. Atong basahon. Ningon ni Jesus, pagtukaw o pagampo kamo aron dili kamo mahisulod ngadto sa pagsulay. Sa pagkatinuod matinguhaon ang espiritu apan luya ang lawas. Nagsayod kita nga imbes mutuman sila nangatulog. Tingali si Pedro wala mamati og tarong ug tingali siya kumpiyansa sa iyang kaugalingon nga siya andam sa bisan unsang mahitabo sa pagsulay o paglimod niya ni Kristo. Siya wa magdahom nga ang pagsulay mao na mismo ang takna diin sila giingnan nga pagampo o magampo. Mao kato ang panahon nga pagsulay nga gihatag kanila ni Kristo. Apan natulog. Ingunta, dinhi sa dapit sa Getsemani, unta ang kadaugan makabot apan napildi si Pedro. Diba? Kaya ang pagsulay, mao ang paghagit, pagtawag ni Ginoong Hesukristo, gidala sila dito sa Getsemani aron magampo. Ang dagkong mga pagsulay sa kinabuhi kinahanglan magtukmod kanato sa pagampo. Ug ang pagampo kinahanglan nga mag-andam kanato alang sa dagkong mga pagsulay sa kinabuhi. Unta kita magampo dili lamang sa kagawasan, panalang usab sa paglig-on ni Kristo sa atong mga kahuyang. Sa ato nang nahisgutan, sama kita sa usa ka kulon, haguka. Ilimod man nato apan kung kita tingali usab anaa sa kahimtang ni Pedro, atong mga taknaa, sigura natulog sa ta. Ug atong ibutang ang atong kaugalingon ni ato sa mga apostolis nila ni Pedro ug ni Juan. Nga niingon si Ginoong Hesukristo nga pagampo kamo, pagtukaw kamo, pagampo, no? Sigurado sad natulog ta. Nangatulog naman gani kita ron nga naminaw og sermon. Wala day. Wala day natulog. So atong tan-aon, isip mga Kristohanon aduna kitay kalipay ug kahigwaos sa pagsimba o pagpamati sa pulong sa Dios ug hinaot pa unta nga mauna ang anaa sa ato ang kasing-kasing. Labi na sa adlaw nga Domingo karon. Kay mao kining adlaw nga atong gitagana sa Dios. Iya kining adlaw. Usahay subo palandungon sa mga uban ng mga kaigsuonan nga ang adlaw ni Domingo mao ilang adlaw tuwa sila nanululing hayaw. Nakalimot sila nga sulod sa 7 ka adlaw usa ra gyud ang gipangayo sa Ginoo. Ang atong gitagana sa Ginoo mao ang Domingo. Si Jesus mismo nag-ingon sa Mateo 26:41, pagtukaw o pagampo kamo aron dili kamo may sulod ngadto sa pagsulay sa pagkatinuod matinguhaon ang espiritu apan luya ang lawas. Mao ni ang atong sitwasyon mga igsuon. Luya ang lawas, ang espiritu matinguhaon. Matuod gayod nga sa makadaghan ang atong lawas luya ug mupakyas kanato bisan man sa atong huna-huna kita nagtinguha. Kutob diha ra. Labi na gyud makarelate ang mga hamtong katong mga tigulang, hamtong lang. Ang unahuna na lang ang nagkusog. No? Panang lawas nagagulo sa kahuyang. Ang mga mata daw kanunay bugat ug mupiyong, hingatugon. Ang mga tuhod nakigbisog sa pagtindog. Ang kakutas usahay mutungha o mutumaw kung kita magbaktas. Mayson si Pedro na pakyas kay siya aduna nay kaugalingong pangagpas sa unsa nga pagsulay ang mahitabo. Di ba familiar kayo nga atong unhan ang Ginoo? Labi na gyud sa pagampo. Lord, tagai ko ani. Wala gyud ingon nga ang imong kabubuton may matuman. Nanatay tubag sa atong pagampo, no? Sama ni Pedro, duna na siya pangagpas daan sa mga pagsulay nga nahitabo ug mahitabo. Nga usa ka tawo sa kagamhanan ng sundalong maghagit kini batok sa iyang pagkamaunungon nga to ni Kristo mo ni nasulod siyang una-una panwala kini mahitabo. Sa wala damha nga pagsulay
miabot pinaagi lang sa usa ka sulugoon nga babae ug yano lang nag-ingon, ikaw usab kauban ni Hesus nga Galileanhon. Ingon ta, wa da mahagayod nga siya hagiton sa ingon ining mga pulong sa sulugoon. Apan sa maong takna diin dili niya kauban si Hesus ug ang tanan nakatutok kaniya sa iyang tubag. Tingali mibati siya og kaulaw o kahadlok. Nga apilon usab siya og dakop kung siya moangkon sa matuod nga siya kauban ni Hesus. Mao ni ang kahimtang ni Pedro niadtong gayuna nga giingnan siya sa usa ka sulugoon, ikaw usab kauban ni Hesus. Unsay gihimo ug iyang gilimod si Hesus. Atong makita nga ang tinubdan sa iyang paglimod mao gayud ang garbo ug ang kakulang sa pagampo. Humani ini unsa ang nahimo nga kapakyasan ngadto kang Pedro atong tan-awon mga igsoon sa Mateo 26:75 nag-ingon og nahinumdum si Pedro sa dihang ni Hesus. Giingon ni Hesus kaniya, sa dili pa mutuktugaok ang manok katulo mo na ako ilimod. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihan nga kaguol. Dili ba pamilyar nga aduna tay buhaton nga ato ang kabubuton inikapalpak aw hilak. Ilimod man nato o kita maglimod apan nakasinati na gayud kita og susama nga nahitabo ni Pedro. Kisa may nakasinati nini nga daghan kayong ang kapakyasan nga moabot sa atong niabot sa atong kinabuhi tungod sa ato ang kaugalingon nga desisyon. Tungod sa atong kaugalingon nga pangagpas. Miabot ang higayon nga kita gipaamgo sa Dios sa atong kapakyasan, human nagunob ang atong gibati sa atong nabuhat. Puno sa kaulaw, walay mahimo mapildihon pakyas. Tungod kay kini ato ang kaugalingong kabubuton, kita naguna sa Dios. Nasayod kita. Panadunay maayong balita bisan pa sa kapakyasan tungod kay si Hesus wala mibiya bisan man sila mibiya. Mao na nindot kaing balita mga igsoon. Nagpabilin siyang matinud-anon kanato bisan kita dili matinud-anon kaniya. Mao gina ang kamatuoran nga naghatag kanato og paglaom nga kita makapadayon sa paglakat sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Nasayod kita nga si Pedro naghinulsol o gipasaylo o gibag-o ni Hesus ug siya nahimong instrumento sa ebanghelyo. Mao kana ang sugilanon sa kapakyasan ni Pedro. Diin og atong tan-awon nakasinati usab kita ingon ni ana. Mao na ang una, ang ikaduhang kapakyasan mao ang kapakyasan ni Judas. Una sa tanan aduna kitay dakong pangutana mahitungod ni Judas sa dili pa ta mo padayon. So ang pangutana, asa man karon si Judas? Kisa may nakailan yung Judas? Wala. Judas Iscariote, usa sa mga disipulo ni Hesus. So ang pangutana, asa man si Judas karon? Ibalo mo sa tubag, si Judas anaa sa impierno. Amiyo nagbut-buot ka diya. Ato nang suportaan mga igsoon ug mga sitas, no? Atong tanaw ng pipila ka butang nga maglig-on niining pahayag. Kung nahinumdum kamo sa panahon nga nagpili siya og ipuli, sila nagpili og ipuli ni Judas, atong mabasa kana sa buhat, mga buhat. 1:24 ngantos 25. Atong basahon aron atong makahinumdum ta. Og ingon ang katong wala pang makabasa mahibalo. Nangingon din sa 24. Og nagampo sila nga nag-ingon, Ginoo, ikaw nga nahibalo sa mga kasing-kasing sa tanang tao, ipaila kinsa nining duha ang imong gipili. Nga maoy mupuli diha nining buluhaton ug sa pagkaapostol nga gibiyaan ni Judas nga miadto sa iyang kaugalingong dapit. Di ba tataw kayo og klaro? Doon na siya'y kaugalingon nga dapit. Busa gipakita nga si Judas adunay padulngan nga dapit alang kaniya, nga lahi sa dapit kung asa padulong ang uban nga mga disipulo. Miadto siya sa iyang kaugalingong dapit. Ang implikasyon ini nga ang dapit nga diin anaa siya mao ang
impierno. Buot-buot na sigha. Dili. Ato nang dungagan pagyud nato. Ato na siyang basahon kay do na pay dugang niini. Sa Juan 6 70 ngadto sa 71 atong gikutlo kini sa Biblia, ang Biblia. Ningon siya. Si Jesus mitubag kanila, dili ba gipili man kamuna ko ang napulo og duha ug ang usa kaninyo hadlok mo mulitok. Usa kaninyo yawa. Kaklaro ana. Sa 71 nagsulti siya niini mahitungod kang Judas nga anak ni Simon Iscariote, dili ako, dili inyo, apan pulong sa Dios pinaagi sa Biblia nga siya nag-ingon mismo sa Ginoong Hesukristo, ang usa kaninyo. Ona. Si Judas anak ni Simon Iscariote nga siya ang usa sa napulo og duha nga mao ang magbudhi kaniya. So tataw og klaro mga igsuon kung asa gyud padulong si Judas. Ug dugan pa gyud atong makita sa pinakataas nga natala nga pag-ampo ni Jesus mismo nga atong mabasa diha sa Juan 17:12. Nag-ingon si Jesus, ang siyang pag-ampo mao ni, samtang uban pa ako kanila, gibantayan nako sila pinaagi sa imong ngalan nga gihatag nimo kanako, ug gibantayan nako sila ug walay usa kanila nga nalaglag gawas sa anak sa kalaglagan aron matuman ang kasulatan. Lain nga pangutana. Nawagtangan ba si Juan sa iyang kaluwasan? Nawagtangan siya? Wala. Wala siya mawagtangi. Sa ato pa rin, naluwas din si Judas. No? Wala siya mawagtangi. Tungod kay wala mawagtangi si Judas sa kaluwasan kaysa sinugdanan pa lang wala man siya makabaton niini. Unsa may butang nga mawala ninyo nga wala ninyo. Wala gyud mawagtang sama ni Judas. Wala siya mawad-ig kaluwasan tungkol kay sinugdanan pa. Dili gayud siya tinuod nga sumusunod ni Hesukristo. Sa samang kahulugan uban sa mga apostoles. Gusto po mong laing pangutana? Sige. Lain nga pangutana. Si Judas nalaglag ba sa impierno tungod kay siya naghikog? Ang tubag, dili. Wala. No, wala magilalis. Kanang paghikog, sala magina. Apan si Judas nalaglag sa impierno tungod kay siya wala man gayon maluwas sa una ug hangtod sa katapusan, dili ang iyang paghikog. Tungod kay iyang paghikog mao kini usa lamang kapagsilyo sa sangputanan sa iyang katapusan. Dili mo hinungdan nga siya nalaglag dito sa impierno. Tataw og klaro nga si Judas dili gayud matuod nga disipulo ni Jesus. Gusto pa mo pangutana? Nagaduk ka. Mangutana. Ngano man? May kalagot ba siya ni Jesus? Gitanaw ba niya si Jesus nga limbungan? Atong tanawon sa katapusang bahin sa sugilanon ni Judas sa Mateo. Atong tanawon sa Mateo 27:1 ngadto sa 10, no? Ug sa pagabuntag na ang tanang mga pangulong pari ug ang mga kadagkuan sa katawhan nagkasabot batok kang Hesus aron pahamtangan siya sa kamatayon. Ug sa nagapos na nila siya gidala niya siya ug gitugyan ngadto kang Pilato nga gobernador. Mao na pagkamatay ni Judas. Sa diha nga si Judas ang nagbudhi kaniya, nakakita nga si Hesus gihukman nga patsyon, nagbasol siya ug gidala pagbalik ang 30 ka salapi nga plata ngadto sa mga pangulong pari ug sa mga kadagkuan ug siya miingon, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa taong dili sad-an.
Apan sila miingon, unsa may amo ni ana, imo ka ng tulubagon. Ug ang mga salapi nga plata nga iyang giitsa ngadto sa sulod sa templo, ug mibiya siya, ug siya milakaw ug nagbitay sa iyang kaugalingon. Apan ang mga pangulong pari sa dihang gipunit nila ang mga salapi nga plata miingon, dili uyon sa balaod ang pagbutang niini sa panudlanan, kay bayad kini sa dugo. Busa nagsabot sila og pinaagi niining ilang gipalit ang yuta sa magkukulon aron dito ilubong ang mga dumudoong. Busa ang maong yuta ginganlan og yuta nga dugoon. Hangtod karong adlaw unya natuman ang gisulti sa propeta nga si Jeremias nga nag-ingon, ug ilang gikuha ang 30 ka salapi nga plata nga mao ang bili nga giuyunan sa pipila ka anak ni Israel, ug gibaylo nila kini sa yuta sa magkukulon sumala sa gimando kanako sa Dios. Mao ni ang propesiya ni propeta Jeremias. Ug atong makita sa bersikulo 3 nag-ingon, sa diha nga si Judas ang nagbudhi kaniya nakakita nga si Jesus gihukman nga patyon. Nagbasol siya ug gidala pagbalik ang 30 kasalapi nga plata ngadto sa mga pangulong pari ug sa mga kadagkuan. Atong naon, kinsa may tawo nga magbudhi sa usa ka tawo nga wala magdahom, nga ang maong tawo nga iyang gibudhian adunay mahitabong kadautan. So kung ikaw magbudhi sa usa ka tawo adunay gyud kadautan nga mahitabo. Apan sa atong nakita sa sitas nga si Judas daw wa niya damha nga sa iyang pagbudhi ni Jesus, si Jesus hukman nga patyon. So wala siya magdahom nga mahitabo ni. Unsa may katuyuan ni Judas sa iyang pagbudhi, di ba? Unsa may laing gidahom ni Judas nga mahitabo human siya magbudhi ni Jesus. Unsa may naa siyang nona. Ingon ta tingali sincero gayud si Judas nga sumusunod ni Jesus sa una pa lang. Sa primero sama sa uban. Ug siya nakasinati sa unsa ang nasinati usab sa uban. Sa pagsangyaw ni Jesus, sa gahom ni Jesus, sa pag-ayo sa mga masakiton, sa pagbanhaw sa mga patay, sa pagpahilom sa unos ug sa paglakaw sa tubig. Sa makausa pa ang pangutana, unsa man di ay ang lain gidahom ni Judas nga mahitabo human siya magbudhi ni Jesus. Dili ba tulukibon kaayo atong tanawon? Kung moatras sa ugamay sa nagunang mga sitas, kung may nakahinumdum mo sa atong nahisgutan nga miaging sugilanon sa usa ka babay nga nagbubo og mahalon nga pahumot sa tiil ni Jesus. Si Judas ingon man ang uban nga mga tinun-an mialma o mipalag og miingon, alang sa unsa man kana nga pag-usik-usik, ikabaligya man unta kana og mahal ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. So atong basahon, tanaw na to, unsay gisulti ni Jesus kanila sa Mateo 26:12 nag-ingon, kaya ang iyang pagbubo nining pahumot dinhi sa akong lawas gihimo niya aron pag-andam kanako alang sa paglubong. Busa si Jesus naghisgot sa makadaghang higayon ngadto kanila nga siya mamatay. Ug kini sa makadaghan higayon usab si Jesus nagpasidaan kanila. Apan sa sunod lang dayon nga mga bersikulo atong makita nga human ning paghisgot ni Judas sa iyang kamatayon, unsa may iyang gibuhat. Atong basahon sa Mateo 26:14-15. Unya usa sa napulo og duha nga ginganlan og Judas Iscariote miadto sa mga pangulong pari ug miingon, unsa may imong ihatag nako? Kanako kun itugyan nako siya kaninyo. Ug gibayran nila siya og 30 kasalapi nga plata. Nakita ninyo? Ingon ta dili gayud interesado si Judas sa usa ka Mesiyas nga mamatay. Wala siya tinguha sa Mesiyas nga ang tumong og tuyo mo pag-anhi dinhi sa kalibutan mao ang paghatag og kaluwasan batok sa atong sala o sa mga sala sa katawhan. Sama sa ubang mga Hudiyo nga adunay kaugalingong tinguha sa pag-abot ni Jesus, ang tinguha
nga siya magkigbatok ngadto sa mga Romano, maghimo nilang dato ug gamhanan sa kalibutan. Sulain ang giuna-una ni Judas. Nga magsulbad sa tanan nilang problema, apan si Judas ingon man ang kadaghanan sa mga Hudiyo nga misunod ni Jesus, mga tinun-an nga nawad-ag paglaom kang Hesus. Susama sila ug mga gipangununa. Mao kini ang kapakyasan ni Judas. Mao kini ang kapakyasan usab kanato ug sa kadaghanan. Wala may lalis ni ana nga si Jesus. Gamhanan. Ang mga tao nga nagtan-aw ni Jesus nga sama sa genie nga maghatag sa tanan nilang pangayoon o nga tinguha nga uyon sa ilang kaugalingong kabubuton o pagdahom. Walay lalis. Si Jesus muhatag, muayo, musulbad apan ang Biblia tataw o klaro usab nga ang tumong og tuyo sa Dios dili sa mga butang nga kalibutanon apan ang mga butang nga langitnon o espirituhanon. Ang labaw nga katuyuan ni Jesus dili ang kaluwasan sa atong lawas nung kahimtang apan ang kaluwasan sa ato ang kalag. Ug tataw usab ang Biblia nga si Jesus dili lamang manluluwas apan Dios sa atong kinabuhi. Busa kung siya Dios, dili na kita na ang magdumala o dili na ang atong mga tinguha o mga pagdahom ang matuman. Kung kita ni ila kaniya nga siya usa ka Dios, wala na ang atong mga pangandoy kundili ug unsa ang katumanan sa kabubuton sa Dios. Nakakita na ba kamo og usa ka magtotoo ni Jesus nga nawad-an og paglaom? Pasidaan ka nato matud sa atong makita pa sa sugilanon nga ang tawo nga mawad-an og paglaom kang Jesus moabot ang higayon nga wala nay pagbalik. Kung kamo o kita nawad-an og paglaom ngadto sa atong buhi nga Dios Ginoong Hesukristo o kita nawad-an og pagsalig kaniya, moabot ang panahon mga igsoon nga kita di na gayud makabalik ngadto kaniya. Nga wa nagi pagbalik. Ingon man si Judas nagbasol apan ang iyang gihimo nga paningkamot nga mabawi ang iyang nabuhat. Mao nga iyang gibalik ang salapi ngadto sa mga pare apan wala kini makapausab sa mga panghitabo. Iyang giuli apan mao lang gihapon, walay nausab ang pahitabo. Ug ang sunod niyang lakang sa pagbasol mao ang paghikog. So atong tan-awon. Nagbasol tinuod si Judas. Parang sa mayang gisunod sa iyang pagbasol, walay hinulsol, wala mangayo kapasayloan. Ingon man nakaamgo siya sa iyang kapakyasan, apan wala siya midangop ngadto sa kapasayloan sa sala. Dili ba pamilyar sa atong kinabuhi? Muingon ta nga nakasala, gamay ra nang sala ana. Sultian ko kamo mga igsoon, maggamay og dako sa mata sa Dios. Ang nahimo nato nga sala, magamay man kining madako, sala gihapon kana. Kay siya sa sinugdanan pa lang si Judas, wala nagtinguha nini nga mao ang katuyuan ni Jesus dinhi sa kalibutan. Wala gayon magtinguha si Judas sa kapasayloan sa iyang mga sala tungod koy ug atong makita sa maong sugilanon sa human niya pagbasol nilakaw siya og naghikog. So atong makita nga wala gyud siya pagsalig ni Ginoong Hesukristo. Pangutana, anaa ba kaninyo karon ang mibati og kahingawa, kahiubos, kasagmuyo ngadto kang Hesus? Sa mga gitawag natong mga Kristohanon, dunay pangutana. Tinud-anay ba gayud ang imong pagsunod ni Hesus? Aduna ba ikaw kay kaugalingong tinguha o gidahom gikan kang Hesus? O hingpit ba gayud ang imong gitugyan, ang imong kinabuhi ngadto kaniya? Mao ni pangutana mga igsuon nga nagsunod-sunod nga atong ipangutana sa atong kaugalingon. Aduna ba kitay kaugalingong tinguha? Aduna ba kitay kaugalingong gidahom? Aduna ba kitay wala itugyan ngadto ni Hesus? Atong pamalandungan ang sugilano ni Judas, tingali mibati kaniini tungod kay ikaw adunay kaugalingon nga tinguha nga imong gidahom. Gikan ni Hesus. Tingali ikaw nakalimot nga ang tumo og tuyo ni Hesus mao ang kaluwasan o pagkig-uli sa mga makasasala nga tao ngadto sa Dios nga nahigugma kanila.
atong hinumduman sa dili pa ulahi ang tanan. Wala na'y pagbalik sama ni Judas. Mamalandungi ang inyong kinabuhi karon ug kun unsa ang anaa sa inyong hunahuna o kasing-kasing. Kinahanglan ug ang iyang katuyuan mao ang pagpasaylo sa imong sala o pagkikuli kanimo ngadto sa Dios. Busa kung ikaw na dismaya kang Hesus, dili kini tungod kay si Hesus ang napakyas. Balikon ako. Ikaw na dismaya kang Hesus, dili tungod kay si Hesus ang napakyas, apan tungod kay ikaw ang napakyas. Kay ang Dios dili gayod mapakyas, ug mutuman gayod siya sa iyang mga saad. Duha ka tawo nga nabulahan, duha ka tawo nga madasigon, duha ka tawo nga nagbudhi kang Hesus, apan ang usa nahisalaag og nagpakamatay. Ug ang usa nagpabilin uban ang mga disipulo nga napakyas usab. So atong makita napakyas usab kini sila. Ug ang usa nagpabilin uban sa mga disipulo nga napakyas usab og nakakaplag og grasya sa pagbag-o. So aduna kita makutlo nga duha ka pagtulun-an ining atong madala. Numdumi mga igsuon nga una ang Dios kanunay nga andam mupasaylo sa atong mga sala. Ang pinakadakong kapakyasan ni Judas dili mao ang iyang pagbudhi, apan ang iyang pagkawalay pagtuo sa kapasayloan ni Hesus. Mao kini ang dakong sala ug dakong kapakyasan nga nahimo ni Judas. Si Judas anaa gayud sa mga higayon nga si Hesus nagpasaylo. Sa higayon nga si Hesus miadto sa balay ni Zakeo nga atong mabasa sa Lucas 19:9 ug 10 nag-ingon. Ug si Hesus mingon kaniya, karong adlaw ang kaluwasan miabot nining balaya, kay siya usab anak man ni Abraham, kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug pagluwas sa nawala. Diha si Judas niya nang taknaa sa paghatag ni Hesus ug kapasayloan ug sa pagsulti niya nga ang anak sa tao mianhi pagpangita ug pagluwas sa nawala. Si Judas anaa gayud si gayon nga gidala sa tubangan ni usa ka babae nga nasakpan katong mananapaw. Makita nato sa Juan 8:10-11. Unya mituyhad si Jesus ug mingon kaniya, babae, hain na sila. Wala ba'y mihukom kanimo og silot? Ug siya mitubag, wala, Ginoo. Ug si Jesus mingon kaniya, dili usab ako maghukom kanimo, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Pagkasimple ra gyud untang buhata. Sa dakong sala nga nahimo ni Judas, ningon mo siya, ako nakasala, apan kung iyang gihimo nga miduol siya, mangay kapasayloan. Ug daghan pang mga higayon si Judas nakasaksi og pagpasaylo ni Hesus sa mga makasasala. Apan ingon ta, walay bili kini ni Judas ug dili kini mao ang gitinguha kang Hesus ug wala siya pagtuo sa kapasayloan niini. Ug subo palandungon kung mahiabot kini sa atong kinabuhi. Delikado. Pangutana, mutuo ba kamo sa mga pulong ni Hesus nga siya makahatag og kapasayloan sa sala? Amen. Mutuo ba kamo nga si Hesus makabag-o sa atong kinabuhi? Kung mutuo kamo mga igsoon, pagpabilin kamo ni anang maong kahimtang. Pagpabilin kamo ni anang maong pagtuo. Unta kita magkinabuhi isip gipasaylo pinaagi sa grasya sa Dios. Mao nga ang una, ang Dios kanunay nga andam, dili lang kanunay mo pasaylo, apan kanunay nga andam mo pasaylo sa atong mga sala. Ang ikaduha, ayaw ibaliwala ang pag-ampo. Mao nay gusto ni Satanas kaaway. Kanang ibaliwala nato ang atong pag-ampo. Sama nga ikaw nagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa katawhan apan walay pag-ampo, mo ditso lang kag sangyaw, wala kay pag-ampo. Ug ang resulta ikaw magunana nga mas mahinungdanon nga magkaghinabi sa mga tao mahitungod sa Dios, labaw pa sa pagkighinabi ngadto sa Dios mahitungod sa tao. So imong gitagaan og dakong bili nga ikaw makiginabi sa tao mahitungod sa Dios, apan imong gikalimtan nga mas labaw nga importante nga ikaw makighinabi sa Dios mahitungod
sa tao. Asa may naguna? Magkiginabi sa tao ngadto sa Dios, alang sa Dios, o magkiginabi ta sa Dios alang sa atong katawhan. Pinaagi sa pagsangyaw sa pulong. Di ba pag-ampo? So ayaw ibaliwala ang pag-ampo. Ikaw magtuon sa Biblia o magkat-on sa pinakalalom o pinaka ilaw na nga pagpanabot sa mga pulong nga sita sa panwalay pag-ampo. Ang resulta, ikaw makabaton og espirituhanong garbo o kini mo'y labing delikado sa atong kinabuhi. Nakasuway ba mo, anak? Ako nakasuway ko, anak. No? Nga mubasa ko sa Biblia, tugkaron ako kumahimo apan walay pag-ampo. Mao na nakabaton ako og espirituhanong garbo. Salamat sa Dios nga gikuha niya. Gipasabot ako nga mas una siya, una tamubuhat sa iyang bulaton. Mao na kinahanglan lig-on ang atong espiritu kay nasayod kita ang atong lawas. Dili gayud makaya ang kakapoy, labi na gyud nining panahon na sa pandemya. Daghan tag problema, pero dili ta kalahutay. Mo na nga dili gyud ta kalahutay sa maminaw sa sermon dayon makatulog ta tungod sa atong lawas, sa atong kaluyahon. Mo na mangayo tag kusog ug kadasig sa Dios nga kita tagaan ta niya nga makalahutay ta nga maminaw ug mamati sa pulong sa Dios. Kung kita magkugi o ikaw magkugi pagpangalagad sa iglesia apan walay pag-ampo, ang resulta ikaw magunaw na nga ikaw bililhon pa o bililhon labaw pa sa uban o makalimot ka nga usa kini kadakong pribilehiyo gikan sa Dios. Nakuha ninyo? Magkugi tag pangalagad sa Ginoo, apil ta sa buluhaton sa iglesia nga wala kulang ta sa pag-ampo. Ang mahitabo niya na magunahuna ta nga kita importante ta nga tao. Bililhon ta sa uban. Ugwa ko dili na nila mahimo. Ugwa ko di mapadayon ang service. Mao nay moabot sa atong una-una kung kita dili mag-ampo og delikado kana. Ayaw tuguti igsuon nga buhaton nimo ang gusto ni Satanas. Ayaw puro kumpiyansa o kulang sa pag-ampo. Sa naisgutan nato didto sa dapit nga gitawag og Getsemani, diin si Pedro naglabi ang kumpiyansa apan kulang sa pag-ampo. Diin sa maong dapit adunay kadaugan ug aduna usab kapildihan. Kadaugan ni Hesus, kapildihan ni Pedro. Ngano man tungod sa kumpiyansa ug kakulang sa pag-ampo. Si Hesus nakigbisog sa kabugaton sa umaabot nga siya mosinati sa kasakit sa paghukom sa Dios Amahan batok sa sala. Siya ang nidawat, siya ang niangkon, iya gikuha ang tanan nga unta kita ang mudawat. Si Hesus mitugyan sa iyang kaugalingon ug si Hesus nag-ampo. Sa iyang pagtugyan, sa iyang kaugalingon, sa iyang pag-angkon sa atong mga sala, sa silot nini, siya nag-ampo. Ug mao kini ang labing mahinungdanon sa sugilanon, mga igsuon. Si Hesus nagmadaugon. Ang kadaugan ni Hesus dito sa Getsemani garantiya sa iyang pagtabang sa atong pinakangit-ngit nga pagkigbisog. Akong balikon. Ang kadaugan ni Hesus dito sa Getsemani garantiya sa iyang tabang sa atong pinakangit-ngit nga pagkigbisog. Ayaw ipatigbabaw ang inyong garbo o kumpiyansa sa imong kaugalingon. O kita, ako, kitang tanan, kay mao kini ang hinungdan nga ibaliwala nato ang pag-ampo ug sa pag-abot sa pagsulay, ikaw o ako huyang o mapakyas. Pangutana, gihatagan ba nimo og bili ang pag-ampo? So atong hinumduman agig pagtapos mga igsoon. Hinumdumi nga ang pag-ampo magpalawom sa ato ang relasyon dinha ni Kristo. Ug magtabang kanato sa atong masabtan ang kinaiya sa atong buhi, gamhanan ug mahigugmaon nga Dios nga atong gialagaran. Makahinlo kini sa atong kinabuhi pinaagi sa paghinulsol nga wala buhatan ni Judas.
pagkumpisal o pamangayo o pasaylo sa atong mga sala ug ato kining ibilin diha sa tiilan ni Ginoong Hesukristo nga wala usab buhatan ni Judas, mao nga siya napakyas. Makatabang kini nga mutubo ang atong pagtuo ug pagsalig sa Dios nga dili gayud kita niya pasagdan ug dili gayud kita niya pagabiyaan. Kristohanon ka man o dili, sigurado nga magsagubang ug makasinati kita ug kamo og suliran og mga pagsulay sa kinabuhi. Tungod kay ania kita nagpuyo sa kalibutan nga tinunglo. Tinunglo nga kalibutan. Nakita na ninyo ang sitwasyon karon. Gikan sa katalagman, sa kalamidad, unsa na naabot karon day gubat. Gikan sa linog, nga bagyo ug uban pa nagsingabot. O nahitabo na sad ang uban. Di ba nakita nato ang mga timailhan? Kung kamo nagbasa sa Biblia, inyong makita ang timailhan nga hapit na gyud ang paghukom ug ang pagbalik sa Dios. Busa magamping ta sa atong kagalingon. Mao nga bisan pa man kita Kristohanon atong siguraduon nga kita anaa diha ni Kristo. Apan kung ikaw mahimo na nga anak sa Dios, pinaagi sa pagdawat nimo ni Jesus nga mahimo nimo nga Dios ug personal nga manluluwas, imong masinati og madawat gikan sa Dios ang mga maayong butang ug magiya siya kanimo ug hatagan kamo og igong kusog sa pag-atubang sa mga suliran, kalisdanan ug pagsulay sa kinabuhi aron inyong makab-ot ang kadaugan diha ni Kristo, dili ang kapildihan ug ang kapakyasan. Mao na ato masinati atong panaminan ang kinabuhi ni Judas o kinabuhi ni Pedro. Na ay daghang Pedro o Judas dinhi sa toa. Bisan sa atong kinabuhi. Kini gihimo kini maong sugilanon aron mahimo natong sumbanan nga kita dili mahitong pawak sa bungaw sa kalautan. Importante mga igsuon nga ato gayong buhaton kung unsa ang ipabuhat sa Dios kanato pinaagi sa pagampo, makikistorya, makigsulti kini aron makabaton kita paglaom ug kinahanglan hatagan kita sa iyang tabang sa panahon nga kita nakinahanglan kun muduol kita diha sa trono sa iyang grasya. Mao kana ang pinaka-importante nato nga buhaton mga igsuon nga dili kita mulunga sa tong pagtuo diha sa Dios tungod kay siya lamang ang naghatag kanato og paglaom ug kaluwasan diin atong mabatunan ang kadaugan diha ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Amen. Magampo ta mga igsuon. Tuido ko atong mga ulo, magampo ta. Salamat Ginoo Dios nga ikaw ang nagtudlo kanamo, nagadasig kanamo, ikaw nagahatag kanamo og giya nga kami makapadayon sa paglakat diha kanimo. Gitagaan mo kami panaminan nga kinabuhi ni Judas, ingon man ni Pedro, nga kami aron among masinati gayud Ginoo Lord God kung unsa gayud ang imong tumong og tuyo sa among kinabuhi. Nga diin kami maglakat uban kanimo, maghinalig kanimo ug among pagtuo among ihalad diha kanimo, ihangad kanimo nga imong kining lig-unon aron kami makapadayon paglakat uban kanimo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Salamat ining maong mensahe nga imong gihatag kanamo, nagampo ako Ginoo Dios nga kini imong ipabilin sa among kasing-kasing sa among nahuna nga amo kini ikinabuhi sa matag adlaw aron aduna kami sumbanan nga unya amo kining magamit diin kami magpadayon sa pagkinabuhi diha kanimo. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among pag-ampo sa ngalan ng Ginoong Hesukristo among Ginoo. Amen ug amen.